Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Maayong adlaw kanyong tanan mga kaigsunan. Aniya na kita sa ika-29 ka adlaw sa atong pagpamalandong sa mga hiyas ug mithi ni San Jose. Ang tahas nga gisangon kanako mao kini Hope of the Sick, paglaom sa mga masakiton. Sumala sa panudlo sa atong simbahan diha sa liturhiya, ginamit mismo ang mga pulong ni San Juan Paulo II nga nagkanayon. Si San Jose, diha sa kahingpitan sa panahon, miaba gayod diha sa dakong misteryo sa pagpanubos. Busa siya matuod gayod ug angayan nga tawgon nga sulugoon o ministro sa pagpanubos ug pagpangluwas. Ang atong Dios pinagi sa pagpangama ni San Jose, nag-ayo og daghang mga masakiton. Usa ni ana mao si Santa Teresa de Avila. Siya miasoy nga sa gamay pa siya, nasakit siya. Gitakbuyan siya usa ka sakit nga dariyot niya ikamatay. Gani sumala sa iyang pagpamatuod, half dead na siya. Apan sa diha nga siya nagampo sa pangamuyo, pangama ni San Jose, nakadawat siya milagrosong kaayuhan. Lain usab nga hitabo, mao gihapon ang usa ka bantugan doktor sa simbahan, si Santa Teresita, o gitawag nato og Saint Therese of Lisieux. Kini si Santa Teresita, anak ni siya og mga ginikanan nga mga santuson gani sa umaabot nga mga katuigan human sila ni Panaw na deklara sila mga santos. Mao si San Luis o si Santa Zélie Martin. Kini iyang mga ginikanan dibuto ni San Jose. Gani duha sa ilang mga anak nga lalaki ginganlan manilag Jose. Apan subo lang kay kining duha niya ka mga anak namatay sa dihang sila gihimugso. Sa dihang ni mabdos na usab si Zélie, ilang giplanuhan nga nganlan na po nilag Jose ang bata. Apan sa dihang migawas ang bata kay babae man, nagkasinabot sila nga ilang nganlan og Therese. Bata pa si Therese, gitakbuyan siya og usa ka makalilisang nga sakit. Gani ang iyang inahan tungod sa kahadlok nga mamatay na usab unya ang iyang anak, niampo siya. Nagluhod at tubangan sa imahe ni San Jose didto siyang lawak o naghangyo sa iyang panabang. Maanindot kayo ang asoy testimonyo sa inahan ni Therese kung unsay nahitabo ni atong adlaw sa dihang ang milagro ilang nasaksihan. Doon na sila'y gibayaran nga usa ka inahan nga magpatutoy sa ilang anak, ginganlan og wet nurse. Didto sa silong, samtang ni atong adlaw ang inahan ni Therese saka dito sa taas sa ikaduhang andana dito silang kwarto, niluhod at tubangan sa imahe ni San Jose, naghilak nga nangamuyo sa iyahang panabang sa iyang pagpangama. Samtang iyang gihatag ngadto sa Dios, ang iyang anak gitugyan niya sa sabakan o kabubuton sa Dios ang kaugmaon sa iyang anak. Human siya pag-ampo, daw kadilion siyang manaog kay mahadlok siya makakita kung unsa nay nitabo sa iyang anak. Apan nakahukom siyang manaog. Og sa dihang nakita niyang iyang anak, paspas kaayong nagtutoy didto sa babaeng inahan nga ilang sinuhulan, hangtod sa alauna sa hapon. Og sa kalit lang ilang nasaksihan, na nga daw gisudipan ang bata, og nisuka, og unya ni hayad og nitiad, og wala na gyud mulihok, og wala na maginawa. Gipalibutan, gialirungan ang bata sa 5 ka tawo, apil siya. Duha sa maong mga nag-alirong nga mga mamumuo, nagsugod og hilak. Og kining iyang inahan, mitugyan na lang ngadto sa Dios sa iyang anak, nagpasalamat siya nga ang iyang anak namatay nga malinawon. 15 minutos human milabay kadtong hitabua
ni kalitlag buka ang mata sa iyang anak ug mipahiyom kanilang tanan. Mga kaigsuonan, nining mga ehemplo nga ako gisaysay ninyo, makahatag kini kanatog kadasig, labi na nining panahon sa mga sakit ug kining balatian nga nitakboy kanato karon, kining COVID. Dili siguro ni sulagma nga gideklarar sa atong Santo Papa ang tuig ni San Jose aron kita mudangop kaniya sa iyang pagpangama, sa iyang panabang ug sa iyang mga pagampo. Ubay-ubay nang kinabuhing nga kalas, pipila na ka mga ginatusan ka mga kaparian sa Italy, sa Amerika ug mismo sa ato sa Pilipinas. May mga kaila ako mga batan-ong mga pari nga nangamatay. Tanan mga tao karon hadlok. Mudangop kita ka San Jose. Nabisan pa man og ang atong pagampo itugot sa Dios o sa dili, walay mawala kanato kung kita mudangop sa iyang pagampo sama sa inahan ni Therese. Apan, bisan pag-ayuhon kita sa Ginoo, dili pasabot nga wala na gid tay pag-antos. Kay si Teresita sa iyang pagdako, hangtod na sa iyang pagkamatay, gitakbuyan siya nagkadaiyang mga sakit ug nag-antos gihapon siya. Gani mismo si Lazaro nga gibanhaw sa Ginoo, gibuhi sa Ginoo pag-usab, namatay maghihapon siya pagbalik. Kay igsuunan ko, bisan pa man kung kita mamatay, ang atong pagdebosyon kang San Jose naghatag kanato kasiguruan nga siya magampo gyapon alang kanato aron kita makadangat ngadto sa kinabuhi nga wala nay sakit, wala nay balatian dito sa langit. Nga kita makig-uban pagpuyo uban kaniya sa Mahal na Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit. Saint Joseph, hope of the sick, pray for us. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. He has made him Lord of his household. And prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose Blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him
for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.